Sa pustahay, taunang nagaila, wala gayud tamhanga, ikaw di ay ang padulngan. Sa October 25, 2008, gitugotan ko ang akong kasing-kasing nga maimo. Ni ato nagsugod ang atong panaw, puno sa paglaong hog mga damgo. Bisan unsa kalisod ang niabot, nagkupot gihapon ta sa usag-usa. Daghang ulos ang atong giagian, daghang luha ang natulo usab. Apan ang atong gugma, wala gayud maluya. Kayang Ginoo mao ang nagpalig-on kanato. Malipay yung adlaw na tawhan, Roger ko. Salamat sa gugma nga walay ikatupong. Ikaw ang kusog sa among panimalay, ang haligi nga kanunay mo sandi kami. Sukad sa November 8, 2014, sa atubangan sa Ginoo kita gihiusa. Ug gidungagan pa niya kita og duha ka mga anghel nga mas nagpalig-on sa atong pamilya. Salamat sa imong mga sakripisyo, sa walay puas nga pagpaningkamot, sa imong paghigugma nga walay pagduha-duha. Ikaw ang labing bililhon sa akong kinabuhi. Sa matag buntag nga ikaw mabangon ang among kaayohan, una nimong hunahuna. Bisan gikapoy ka sa imong pagpangabudlay, nagpabiling kang maisog ug malig-on. Ang imong pag-atiman dili masukod, ang imong kasing-kasing puno sa kaayo. Busa niining adlaw nga imong kasaulogan, gusto kong ipaabot ang labing dako kong pasalamat. Mag-uban ta hangtod sa katigulangan, magtinabangay sa tanang panahon. Bisan mo agi pa ang daghang katuigan, ikaw ra gihapon ang akong pinalangga. Malipay yung adlaw na tawhan, Rogi po, ikaw ang naging dako nga panalangin. Salamat sa imong gugma nga walay pagkapulan, ug sa pagamuma sa among pamilya. Ikaw ang akong kapikas sa kinabuhi, ang akong kusog ug kalipay. Hangtod sa katapusang gininighawa, ikaw ra gihapon ang akong higugmaon. Malipay yung adlaw na tawhan, akong bana. Gihigugma ti ka karon ug hangtod sa kahangturan.